Migamit na lang og gakit ang mga residenteng stranded sa pagkaputol sa tulay sa Governor Generoso Davao Oriental aron makatabok sa suba sa lugar. Samtang pipila sab ka lugar sa Agusan del Sur ug Surigao del Sur gibaha. Aneng report. Nahugmak kining tulay sa Governor Generoso sa Davao Oriental adlaw Miyerkules atol sa way undang nga pag-ulan sa lungsod dala sa trough sa low pressure area. Busa na sa siyam ka barangay ang isolated kay sumala sa mga residente kini ang bugtong tulay nga nagsumpay sa south ug north nga bahin sa lungsod. Natagaliog na ti oy. Tungod niini, ang mga residente migamit na lang og gakit aron makatabok sa suba sa lugar. Samtang migamit na sabog PC aron ma-rescue ang mga residente sa mga lungsod kan sa mga balay na lunupa na. Ala, siniitik karon di adong. Allah! Sa Mati City, natabunan sa mga balas ug bato ang katunga sa lane sa kalsada sa Barangay Langka tungod sa grabing pag-ulan. Wala una kini gipaagian samtang nagpahigayon og clearing operation. Sa Agusan del Sur, daw dagat ang sulod sa San Pascual Integrated School sa Barangay Awaw sa Santa Josefa dihang gibaha. Panggunit sa pan! Panggunit! Sa Sibagat, misubay na sa pisi kini mga residenteng gipang rescue ato sa naghagurus nga tubig baha sa lugar. Wala sab kaikyas ang lungsod sa lapas sa pagbaha. Lakip sab ang lungsod sa Rosario. Sa Trento, gipabakwit na mga residente sa Barangay Pulang Lupa kansang Kabalayan gipang baha. Naglisod sab ang mga motorista sa paglata sa highway sa Barangay Manambia sa Tagbina, Surigao del Sur dihang gibaha. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.